Dili gyud lalim sa diya nga makorner na ta sa dagkong mga problema kanang wala na lain solusyon, wala na tay kadaganan o bisan pa wala na ta kabalo kung unsay himuon. It reminds me sa mga Israelitas samtang sila nagbaklay gikan sa Ehipto paingon dito sa yutang Saad. Niabot sila dito sa Red Sea o dito sila na corner samtang ang mga sundalo sa Ehipto hanon paingon na kanila pagpatay kanila o pabalikon sila dito sa Ehipto. Wala ang mga tao nangarapon na balaka sila, wala na sila kabalong sa hipoon. Usang pa nagreklamo, Moises! Nganong ginalaman minibo din nga mga matay ni sa wow. Mas maayo na lang dito, bahala kami mag-antos. Hindi ako ma-imagine kung unsa kabalaka, kung unsa ang gibati ni Moises. Sa panahon nga wala na sila mabuhat, ang Diyos nakigsulti kang Moses. Be still, stand firm. Ako makig-away batok ni anang mga Egiptohano. Ako magatabang kaninyo. Ako nang bahala sa tanan. You just have to be silent. Diha sa Exodus 14, diha na to makita nga gipika sa Ginoo ang maong dagat. Ang Dios nagahimo kanilang dalan ug silang tanan nang nasalbar. Naay mga butang nga dili nato kaya sa atong kaugalingon. Na mga butang nga diino wala na tayo mahimo. Atong hinumduman ang saad sa Ginoo nga siya gyud magatabang og makikaway batok sa tanan natong mga problema. Bisan imposible salig sa Ginoo. Ang ato lang gyud himuon kupta ng paglaom mubarog nga lig-on kay ang kaluwasan og kasiguruhan ato nang naangkon.